Yes, sir. Padungagi ko diri garos kaldo. Nga isa ka kaldero, pwede. Damo-damo gid ba? Ayun na kaya. Grabe ka gid ba? Medyo tas-tas. Pasabawan mo gid ko ba? Tas-tas atong istoryahan subungan lang. Ugahan niya. Pakita mo ano ng sangitlog call. Yes, ma'am. Oo. Ano may gusto ninyo sa itlog, ma'am? Katong hard boil. Sige, ma'am. Walang problema na. Asinan mo na lang tayo ng itlog call. May problema, ma'am. Pero basta ba importante ang itlog dili na ipare sa bagoong. Nga naman call. Katol. Butangi. Sige call, ikaw Sige, bahala ma'am. Sige, ma'am. call. Tantad. Pangga. Kamusta naman ka nga? Ganun, wala man ka sa mood. Wala ako sa mood kay. Karoon ng bala. Kabalo ko na basta mga muna ba? Sunggod ka. Wala lang gusto lang taka. Sige lang bala ha. Pagpuli ka ron sa bala asinan ko man na. Asinan ang Ganang iklog. sa bagay nagbakal kog balot diri. Pwede na to ni kauno. Kasi gusto mo pangga langgawan po nato na. Pwede man. Pero di naman kailangan ng langgawan eh. Nga naman. Baho ng langgaw. Ikaw pa. Salamat kay. Marag, alahi ko. Imong mood o Nga nila gini akong alahi mo mood ba? Ikaw pa. Kabalo lang. Kabalo na ko na ba? Basta nga anak ka. Bi, kapon bi. Kapon bi. Boy na boy. Ginikap ko man lang ang imong ilong. Gani boy, gani na akong ilong kay. Ante sige May kapan akong ilong. Ikaw ba? Sa una. Nga nila gini akong naong murag pitbull. Sa una. Wala ka pa naghuya-uya. Magupod kita sa mga public places. Pero ito, di ba bawal na karuan? Bawal gani. Katong maghalikan, mag-holding hands. O gani nga di ko Diba? dapat social distancing ta kay kita to diri sa Sige lang, police dakpon ta diri. Ate, kung makita nila, ate, ang problema mo, patakot man ta. Kung Pero- makita nila ta, bahala na mapriso, importante, napriso ka na sa akon nga kasing-kasing. Botangi. Ha? Pero gipaadto ta ka diri. Anong gi-order mo? Tubig lang mo, ha? Tubig lang ko kay. Naman. Tubig at langis. Tubig at langit. Kabalo naman nga, di ba? Naman. Aragya po nang imo nga UTI, ha? Ha? Dugay na niya akong UTI. UTI kagyapon. Dugay na ni. Ayala. Sige lang. Karon mahapit kita sa Brigada Pharmacy kay available dito ang Power Cell Herbal Capsule. Sige, salamat. Hindi mo pa kaluya. Maano na lang ako kung luya ka pa. Kag-isa pa, nga kadamo kikinorder mo sa ako na. Gusto ko sulito ng panahon nga. Gusto mo? Magkauban ta. Ay, ako gusto po na ako Ito Sansay. tugnaw no? Perting tugnawa. Oo, tugnaw. Paano dili mo tugnaw kay naman din ni Ice ni akong brief? Ano yung buwang Ice ni Riwan Daway? Ikaw doon. Maring na mag-uwan man ko sa nimo Ipatawag nimo ko nga unexpected lagi kay di ba next day pa nga ton nga anniversary. Pero na ako'y gustong yambal ka nimo. Ate sige. Ano niya business related ba niya? About ni sa atong relasyon. Kamusta naman natong imong latoy? Oo. Okay na damo-damo na Okay nag-order. na. Ate maayo. Nahurot na to nga to ang kwan. Takway. Urot Nagbilin ka? Nagbiling ko mga 4 ka kilo. Dapat magbilin gyud ka doon kay lisod na kadaan. Ganahan ba ako ka nagtakway kay pagkaon mo na agad dalahay ra. Ate sige na doon. Unsa man? Gusto ko yambal ka nimo nga. Ito? Palahon na siguro nga magdesisyon kita. What's the meaning of this? What's wrong? Have I told you? Dugay na kong
Have you told you lately that I love me? Tuwang? Gusto kong ipabalo ka nimo nga ang tanan nga akong ginabatyak. Sa, di ko balang kung paano ko nihambal ka nimo. Anong buot mo sing gano'n? Di ko balang kung Nga naman naghila ka? tama ba ning akong mahimong desisyon. Tuwang? Pangga? May nabuhat pa ako nimo nga nagpalain ka nimo. Wala kay nabuhat ka nako, Chansay. Unsa man nga nung inga naman ang imong mga panguna-una. Diretso ako dong. Diretso ako ba? Chansay, sakit man sa akong buot pero Wala ako'y nabuhat nimo nga dili ka na ako ganahan. Dili ka na ako, ah? dili man buot ang balon nga Wala man dili ako na nagkulang kanimo. kung mag-upot na, di ba? Gusto ko lang ipahatag ning akong ginabatyak para Uy, kanimo. sa doong bisag kapoy ko, pero wala ko nagaingon ba nga kapoy ko. Dapat ko na naman mga pagsulay kung mga pagsubok na nag-abot ka na to. Dapat always on the go ng guta pa. No retreat, no surrender. Dili ko gusto mo surrender sa atong relasyon pero No guts, no glory. no ID. Oh, mga balanon sa mga security, no ID, no entry. Subong Mga nagbago balanon na. sa mga bipads, no kape, no duty. Subong nagbago na. Unsa man di ay ka. No CCTS ID, no entry. Agoy, no. Bitaw doon. Chansay. Anong but mo si gano'n? Chansay. Panahon na siguro nga. Pagigbulag ka na na ako. O dago na ito nga itong relasyon. Oh, hindi. Oh my goodness. Nga man, Nahuya ko kanimo. tabaga ako. Nahuya ko kanimo. Unsay nabuhat na ako nimo. Wala kay nahimo. Wala kay... Tay! Tay! Wala kay nahimo. Ripoldo sa punta ako. Unsay nabuhat ko nimo. Wala kay nabuhat ka na ako pero Wala ko ba nabuhat yun ng maging bulag ka na ako? wala kay nabuhat pero nahuya ko kanimo bangod kay tanan-tanan lang imuha. Ang panggasto tanan-tanan imuha. Ang panggasolina Subong ka pa mahuya nga sa sulod sa 5 ka to. Dugay ko na kinaulat ka mahuya ka. Nagpasalamat ako. Kaya nangamuklat ka na nga nahuya ka. Pero hindi pwede. Kaya tungkol palaga ko ikaw. Kaya kwanto sa nagtanan. Bahalang mahurot akong kwarta. Importante upod ka. amo ni ganining rason nga ari ko sa imong atubangan subo. Lugay na ko na nagulat. Mahuya ka mo. Nasubong lang. Panahon na gid siguro. Pero hindi ko naman nakinanglay. Wala man ako nagabasi, Sina. Wala man ako nagabasi. Bahala, magkanautang-utang ako. Basta upod kay Kaperbe. Anong? Pero Palangga, takanong. pero nakadesisyon ako. Chansay. Magbulag na gyud kita, Chansay. Salamat sa mga panahon na maghihatag ka na akong imong pagpalangga. Anong? Hindi ko hindi. Di man pwede para kanimo pero Hindi pwede. kailangan na nato ning tapuson. Hindi pa pwede dong. Maluhoy ka. Wala pa na impas sa tong TV.
Siguro may nakita ka na nga lain, no? Wala ko'y lain. Wala ko'y lain, Chansay. Total, maging bulag ka na ako. Ikaw lang sa bayan, Dani. Mau ba? Ikaw lang sa bayan, Dani. Pila may bantlian eh. Kinigi-order na to. Kinigi-order na to ba? Kinikiyordan ka. 1.5. Dali lang. Kau talaga akong bulsa kung napabalik ko arata. Ate, sige. Mauna na lang ko ni mo. Chansay. Mauna ko ni mo. Chansay. Chansay. Mauna na ko ni mo. Waiter, ikaw na bahala na.